Uy, apam. Waka ka ba? Nakadagit man og kuan, dako kay ng utats oh. Oh, chika. Uy, apam. Hi, girl. That's so beautiful. Oh. What? Waka ka ba? English, Bisaya man dayon dako. Gusto ko kung sa ako. Ha? Isulod kog sa ako. No. You want money? Wala man ko na maligyang money. What happened? What happened? Wala may happy-happy. Let's go. Huwag mong subukan. Okay. Masisira ang buhay mo. Oh, you're so heavy. Unsa? Aya pag in English ba? Buak ka kilo. Hala. Tibaya jud ning bayutan ni oy. Nakadagit man og kuan, dako kay ng utats oh. Grabe jud ito bayuta ba. Patay. Gisulod na silang balay. Patay ni ron. Magunsa ka sila da. Patay ni ron tuon ako be. Mo ni akong balay. Hayop ka talaga. Ah, muulan na po do karon. Babe, I'm hungry. Ha? Gutom ka? Whiskey? Yeah. I want this. Ito ko, ani? Can you eat this? Oh. More pa? Oh. Milk. No. No, but too big? Too big? Okay. No, okay. Giligo ko ni mog tubig.